Ang propetang si Ezekiel na tawo 450 ka tuig human mamatay si Haring David. Apan, ang propetang si Ezekiel isulat ang mga propesiya mahitungod sa mga pagtulunan sa Dios nga nag-ingon ang akong alagad nga si David mahimong prinsipe. Dinhi, sayon na natong masabtan nga kining David wala maghisgod sa pisikal nga David apan naghisgot kini may tungod sa propetikal nga David nga mao ang espirituhanong David, dili ba? Atong tan-awon ang Ezekiel chapter 34 verse 24. Og ako, ang Ginoo, mahimo nga ilang Dios ug ang hari sama sa akong alagad nga si David. Ang Dios mingon, ako mahimong ilang Dios. Kini usa ka mahinungdanon kaayo nga ekspresyon. Ang Dios wala nagpakabuta og saad sa bisan kinsa nga siya mamahimong ilang Dios. Siya misaad nga nag-ingon, ako mahimong Dios niadtong adunay ingon niini nga matang sa pagtuo, dili ba? Atong tanawon ang Jeremiah chapter 31 verse 31. Mingon siya, nagsingabot ang mga adlaw, nagingon ang Ginoo, nga maghimo ako, unsang iyang himuon? Bagong kasabutan, ali sa katawan sa Israel ug sa banay ni Juda. Ang Dios mingon, ako mahimong Dios sa mga tawo nga anaa sa kamatuoran sa bagong kasabutan. Atong tan-awon ang verse 33. Inig-abot niadtong panahona, mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban sa katawhan sa Israel. Ibutang ko ang akong sugo sa ilang kaisipan ug isulat ko sa ilang kasing-kasing ug mahimo ako, mahimo siyang kinsa nga ilang Dios ug sila akong katawhan. Ako ang Ginoo ang nagsulti niini. Sa unsang kahimtang, ang Dios mingon, ako mahimong ilang Dios. Ang Dios nagingon, ako mamahimong Dios niadtong anaa sa bagong kasabutan ug nagsaulog sa bagong kasabutan ug sila mamahimong akong katawhan. Ipadayon nato ang verse 34. Dili na kinahanglan nga tudluan ang usa ka tawo sa iyang katagilungsod bahin sa pag-ila sa Ginoo kay silang tanan gikan sa labing timawa ngadto sa labing inila makaila naman kanako. Pasayloon ko, unsa ang iyang pasayloon? Ang ilang mga sala ug dili ko na hinumduman ang ilang mga kasaypanan, ako ang Ginoo mao'y nagsulti nini. Ang Dios mingon, isulat ko ang balaod sa bagong kasabutan diha sa ilang mga kasing-kasing ug mahimong ilang Dios. Karon, adunay mga tawo nga masaligon nga moingon, makaadto ako sa gingharian sa langit tungod kay mituo ako sa Dios. Apan, ang Dios wala gayon mag-ingon nga sila iyang katawhan. Ang Dios miingon, ako mahimong Dios niadtong ana sa kamatuoran sa bagong kasabutan. Sa Ezekiel chapter 34, gipadayag sa Dios ang iyang kabubuton kamo ni siya dinhi sa yuta sa ngalan ni David sa kamatuoran sa bagong kasabutan. Dili tungod kay nito nga ang usa ka tawo ug miingon, ako si David, nagpasabot nga sila si David. Sa pagkatinuod, ang Dios kinahanglang magpakita uban sa kamatuoran sa bagong kasabutan.